Matahom nga kabuntagon mga kapaglaong. Atong hisgutan niining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan. Wala nay sala. Ug ang atong teksto makita sa Pinadayag 22:3 ug 4 nga nag-ingon. Ug didto wala nay bisan unsang tinunglo, apan didto ang trono sa Dios o sa Kordero. Ug ang iyang mga ulipon magasimba kaniya, sila magasud-ong sa iyang naong. Ug ang iyang ngalan anha sa ilang mga agtang. Ang tanang timailhan sa tunglo gipapas. Usa lang kapag pahinumdom niini ang nagpabilin. Ang atong manunubos sa kanunay magadala sa mga marka sa iyang pagkalansang. Diha sa iyang nasamaran nga ulo, diha sa iyang kilid, iyang mga kamot ug tiil, maulamang ang mga timailhan sa bangis nga binuhatan nga nahimo tungod sa sala. Matud pa sa propeta, samtang nagasud-ong ni Kristo diha sa iyang himaya, ug ang iyang kahayag maingon sa suga, siya adunay mga kasilaw nga nagagikan sa iyang kamot. Ug dito gitaguan ang iyang kagahom, kanang gitusok nga kilid, diin nagagikan ang dugo nga giula, aron ang tawo mapasiguli ngadto sa Dios. Anaa dinha ang himaya sa manluluwas. Dito gitaguan ang iyang gahom, gamhanan nga muluwas. Pinaagi sa sakripisyo diha sa pagtubos. Sa ingon nga paagi, siya lig-on aron sa paghukom ni adtong nagsalikway sa kaluoy sa Dios. Ug ang mga timailhan sa iyang kaulawan mao ang iyang pinakataas nga dungog. Labay sa kahangturan sa kapanahunan, ang mga samad sa Kalbaryo magapakita sa iyang pagdayeg ug magapahibalo sa iyang gahom. Ang panahon naabot na diin ang balaan nga mga tawo nagapaabot uban sa dako nga paghandom, sukad nga ang nagadilaab nga espada gibabag batok sa unang pares sa katawan didto sa Eden. Ang panahon alang sa pagtubos sa gipalit nga kabtangan. Ang kalibutan nga sa sinugdan gihatag ngadto sa tawo ingon nga iyang ginharian. Gibudhian niya ngadto sa mga kamot ni Satanas ug sa dugay nga panahon gikuptan sa makagagahong nga kaaway. Karon nalukat na pinaagi sa dako nga plano sa kaluwasan. Ang tanan nga nawala tungod sa sala karon nahibalik na. Ang orihinal nga katuyuan sa Dios diha sa pagbuhat sa kalibutan natuman tungod kay kini mahimo nga puloy-anan hangtod sa kahangturan sa mga natumos. Ang mga matarong magapanunod sa yuta ug magapuyo sila sa ibabaw niini sa walay katapusan. Ug dayon kita magakalipay uban kaniya diha sa tanang mga himaya nga moabot sa kalibutan sa tibuok walay katapusan nga mga kapanahunan hangtod sa kahangturan. Walay bisan unsa diha sa ginharian sa Dios nga makasamok o makapasuko. Mao kini ang kinabuhi nga gisaad ngadto sa madaugon, usa ka kinabuhi sa kalipay ug kalinaw, usa ka kinabuhi sa gugma ug kaanyag. Wala nay sala, walay makalinga nga pag-amuma, walay bisan unsa nga makapahugaw sa kalinaw sa lumulupyo. Magampo kita mga kapaglaom. Ginoong Diyos, nalipay kami sa pagpaminaw niining saad, nga puloy-anan nga diin lunlon kalipay, uban sa among mga minahal sa kinabuhi, magapuyo didto uban kanimo. Amo ikaw nga gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.